na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga naa karon habig sa Northern Luzon. Wala man kini direktang epekto sa Kabisayan apan pakusgo niini ang hanging habagat nga magdaog mga pag-uwan, kusog nga hangin ug dagkong bawd sa tibuok Kabisayan. Tungsayran sa report ni Luan May Rondina. Sayang pag-ubos. Alas 2 kaganihang kadlawon, hingpit na nga nahimong bagyo ang LPA nga anaa karon sa Northern Luzon. Gitawag kini og bagyong Guring, ang ikapitong bagyo karong tuiga ug labing una sa buwan sa Agosto. Sa pagkaron, nahimutang kini 300 kilometers east of Basco, Batanes. Base sa ato ang forecast track ug intensity, latest update nato, nani siya murag lahi nga lihok. Maglihok ni siya kanang gitawag nato loop tracking. Ang but tuyok nga musubay sa iyang direksyon sa paglihok. Mutuyok counterclockwise. Sa musunod nga 12 ka oras, subayon niini ang direksyon nga west-northwest sa gikusgon nga 15 kilometers per hour. Apan ugma sa hapon, magsugod na nga mopaubos ang direksyon niini. Para mobalik. O musatward ni siya, unya naay hikaygayunan nga mukusog ang iyang intensity into a tropical storm. Kaning yang paubos nga lihok, padulong ditong napita sa Northern Luzon, eastern portion sa Northern Luzon, particularly sa Tugigaraw area, magpadayon ni hangtod sa Lunes. Pagka Martes, musaka na usab kini og balik nga daw misubay sa counterclockwise nga direksyon. Ang hinungdan ani dunay high pressure area sa Japan, tapos ni Tadlas ang ridge over sa northern portion sa Baguio. Kung naapod tayo diri dapit sa may West Philippine Sea nga high pressure area, morning puwersa nga weather system nga nakapahimo niyang almost stationary sa musunod ng mga adlaw, and then mukusog na siya ang lihok paubos. Pagka Sabado sa buntag, mas mukusog kini ug musaka na ngadto sa severe tropical storm category. Ug pagkahapon, hingpit ng musaka ngadto sa typhoon category. Wa pa usab ipadaplin sa Pag-asa Visayas ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka super typhoon. Wala may direktang epekto ang bagyong Guring sa Kabisayan apan pakusgo niini ang hanging habagat nga mosangpot sa mga pag-uwan-uwan, kusog nga hangin ug dagkong bawd. Ang makasin natin na ang Visayas, lakip na ang Central Visayas, Metro Cebu, uban pang bahin sa Central Visayas, Siquijor, Bohol, nga makasin natin o magadagumon ng kalangitan, tapos naana ng kagayunan nga kusog ang atong maghangin tungod sa habagat, ug doon na sa nang kagayunan nga posibilitang maka-issue og gale warning. Uban ni Godfrey Lien, Luan May Rondina, Balitang Misda.